Adlaw nga Miyerkules karon mga kaigsuunan, petsa 13 sa bulan sa Abril tuig 2022. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo kapitulo 26 bersikulo 14 ngadto sa 25. Unya ang usa sa napulog duha ka tinun-an ang ginganlag Judas Iscariote. Miadto sa kadagkuan sa mga pari ug miingon, "Unsa may inyong iganti kanako kun itugyan ko kaninyo si Jesus?" Miihap sila og katluan kasalapi nga sinsilyo o gihatag kini kaniya. Sukad niadtong adlaw si Judas nangitag maayong higayon sa pagbudhi kang Jesus. Sa unang adlaw sa kasaulugan sa pan nga walay patubo, ang mga tinun-an miadto kang Jesus ug nangutana kaniya, "Asa mong man gustong ipaandam kanamo ang panihapon sa kasaulugan sa pagsaylo?" Si Jesus mingon kanila, "Adtuan ninyo ang usa ka tawo didto sa syudad ug ingna siya. Ang magtutudlo nag-ingon, miabot na ang akong oras. Ako ug ang akong mga tinun-an maghimo sa kasaulugan sa pagsaylo didto sa imong balay." O gibuhat sa mga tinun-an ang giingon ni Jesus kanila o giandam nila ang panihapon. Sa pagkagabii si Jesus ug ang iyang napulog duha ka tinun-an mitambong sa kadanan. Og samtang nangaon sila miingon si Jesus, "Sultihan ko kamo, usa kaninyo magbudhi kanako." Nangaguol pag-ayo ang mga tinun-an ug ang tagsa-tagsa kanila nangutana kaniya, "Ginoo, ako ba ang imong gipasabot?" Si Jesus mitubag, "Ang nagtuslob sa pan uban kanako niining padaksan mao'y magbudhi kanako. Ang anak sa tawo mamatay sumala sa giingon sa kasulatan. Apan alaot siya nga magbudhi sa anak sa tawo, maayo palang untag wala siya mataw." Si Judas ang traidor bingon, "Magtutudlo, ako ba ang imong gipasabot?" Si Jesus mitubag, "Gisulti mo." Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo, daygon ikaw o Kristo. Pagampo sa dili pa magsugod sa trabaho. Magampo kita sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Langit no namong Amahan, sa among pagsulod nining trabahoan, among gidala ang imong presensya uban kanamo. Among gipamulong ang imong kalinaw, imong grasya, imong kaluoy, ug ang imong perpektong hanay sa among mga trabaho. Among gipadayag ang imong gahom labaw sa tanan, diha sa mga butang nga among mahimo, masulti, mahuna-unaan, ug mahukman sulod nining adlaw. Ginoo, nagapasalamat kami sa gasa sa kinabuhi niining bagong adlaw, niining kahigayunan nga kami nakasulod sa trabaho ug mamahimong parte niining nga grupo. Salamat sa mga gasa nga imong gitugyan kanamo. Hamong gamiton kini diha sa pagimaya kanimo. Hatagi kami sa kusog ug kadasig sa pagbuhat sa among mga trabaho. Panalangini ang among mga proyekto, mga ideya ug kusog, aron sa ingon bisan sa pinakagamay namong mga kalampusan, magahatag kini sa imong himaya. Ubani kami, Ginoo, sa among pagtrabaho nining adlaw. Puna kini nga lugar sa inspirasyon ug kusog. Tabangi kami nga magtrabaho isip usa ka grupo nga mapakita sa usag-usa ang kamaayo. Himuha kami nga maayo nga makabot namo ang mga butang nga kinahanglan namong buhaton. Himuha kini nga lugar nga puno sa kalipay ug panagihigalaay. Ug kamugaway ug kalinaw ang mapatigbabaw niining dapita. Ginoo, kung kami anaa sa kalibog, giyahi kami. Kung kami muwadaan sa kadasig ug paglaom, dasiga kami. Himua nga ang trabaho nga among gihimo ug ang paagi sa among paghimo niini makahatag unta kini ug hugot nga pagtuo, kalipay ug pahiyom sa tanan nga among mahimamat karong adlaw. Panalangini ang among mga pamilya, among Pinoy-anan, among nasod. Himua nga magmatidud-anon kami sa pagtagad ug pag-amuma sa kalikupan ug sa tanang may kinabuhi diha sa pagbuhat kanamo
sa pagkabuot sa imong pangandoy alang sa hustisya ug kagawasan. O Ginoo, sa among pagbiya nining lugara, tagay kami sa imong panalangin ug kaluoy sa among pagbiyahe. Panalangini ang among mga pamilya ug Pinoy-anan nga anaon ta sa maayong kahimtang sama sa among pagbiya kanila. Ginoo, salamat sa tanang butang nga imong nabuhat, sa tanang butang nga imong gibuhat, ug sa tanang butang nga imong buhaton pa. Sa ngalan ni Jesus, among giampo diha sa tumang pagigugma ug pagpasalamat. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.